Hasgang libuga gid sa kong kutaw ning nahitabo karon nako. Mura kong nag-atubang sa limbo sa mga dagkong pangutana og kinsa man. Sa Tagalog pa, sino kaya? Niamo ko'y mga lalaki nga nalambigit sa akong pagkababae nga pulos maingon punga nga way nagmahay nila. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Dunay daghang mga buyog nga buot maniba sa akong pagkabulak. Ah, maayong gabi, madam. Maayong gabi, eh, stop. Unsay ato? Si Sipora, madam. Mamisita ka sa akong anak. Oh, I mean, ikaw ang inahan ni Sipora. Oh, ngano man. Ako kan, kining bata pa magkatan-aon ka sa imong anak. Ay ko bulatike do. Naanad na ko anak. Ay, bitaw tinuod na, madam. More pa. Ay, yun na kisa imong tuyo. Ako og ang akong anak. Si, nadi Ha? kay gamayng bata. Ah, madam. sa amo na silingan. Ah, di ba? Imong gisagop. Ah, si Sipora, madam. Si Sipora. Yun na. Kisa di ay kado. Oliver po. Oliver po, madam. Pero gitawag ko nila the lucky man. Unsay laki man. Swerteng pagkatao, madam. Kay daghan kay gihatag nga numero naggawas gyud. Oh, Swerte kong pagkatao. Maong gitawag ko nila the lucky man. ah, kini kini da. Basta nagsurtihon. Ah, tagdati ka, madam. Sekreto lang ako kay kasab-an tas KBP, okay? Ay, ay, basta Para way baya. makadungog. Basta dong ha. Si Pura! Gawas una diya diay. Diya kay bisita si Lucky Man. Kinsa ma? Diya kay bisita si Lucky Man. Uy, Oliver! Ah, ah. Lingkod! Ah, Ah, nahala. Salamat, salamat. Biyaan tao na mo ha. Oy, si Pura, at man na si Lucky Man kay manghatag no na siya ron. Unsay ihatag ma? Numero. Shh, shh, ay saba, madam. Kaya kay BP, kasab-an ta. Oh, Maog gyud kasuk ang yung attorney ana. Ah, sige, ari na ko oy. Lucky Man, ibilin lang ang ako, ibilin lang sa akong anak. Oh, ha? isuwat na ko, madam. Sekreto Oh, lang. Ibilin lang. Okay, madam. Oliver, ngano pa nagpatawag ka maglaki man? Ah, tungod kay siguro man gyud nga swertihon ko sa kong gugma diha nimo, si Oh, Pura. depende, uy. Daghan kayo. Ah? Daghan kay kog nisulti nga swertihon ko. Ah, unya unsa man atong istoryahan ron? Oh, oh, daghan sad. Daghan kay kog iasoy nimo. Sa unang panahon, adunay usa ka agta nga tulo ang mata. Ay, Ha? Ha? gikablit Usa nya tulo ang mata. Gikablit ko, may mikablit ako. Ha? Di sa si Pura. Agta, agta. Ah! Og pagkasunod gabi, eh, lain na sad ang namisita nako. Unsay ato nimo do? Ah, si Pura, madam. Yun na. Kayagpis ba nimo glawas? Okay. Sa ba negosyo nimo, ha? Kisa man ka. Ah, si Udis ko, ma'am. Udes. Oh, pero ila kong gitawag og Batman. Batman. Uy, ngano man? Ako an mo gud ma'am ang akong business, madam. Kuan mo gud kanang maninda ko og kinilaw nga bat. Unsa? Bat? Ha? Bat. Bat ba? Kuan kuan gud madam kanang bat. Unsa Bat bat? gud. Batol, batol gud, bat pa bat bat bitaw. Mo na akong ibaligya kinilaw nga bat pa madam. Mo na nga tawgon lang ko nila og Batman. Batman, Batman. Batman. Niadtong usang gabi, eh, kuan sa to, si Lucky man. Ah, unsa madam? Ah, wa, wa. Ah, Batman. Pero unsa man gyud tinuod nimo ngaan? Ah, Udis madam, Udis. Alias Batman. Ay, mao ba? Naunsa may ato nimo ron? Si Pura madam. Ay, mangulitaw sa di ay kas akong anak dong. Ay, iya di kang inahan ni si Pura madam no. Mura mo lang jud kag kanang mura na mo igsuon na mo sa kong tan-aw gyud. Ay, lamday. Lagi. Kaklarong bulatik, anak dong. Ah, madam, sa sunod akong balik madam na antan nyo kag batuli ha. Kanang kinilawang bat batuli. Kana sang sunlutan dong. Oh, daghan dito madam. Gusto di Titihi. ka na. Dapat- Oh, bisag titihi pa. Sa sunod akong balik. Oh, ge, basta baya ha. Day, si Pura. Iha, dali, day nangita ni mo, day. Kinsa man ma? Si Batman. Uy, Odis, ikaw man ko di ay ni. Nahala, biyaan taon na mo. Batman, ha? Okay ra madam, okay Ang ra. kinilaw niya, ha? Isunod, sa sunod mong balik. Na sige, bye. Okay, madam. Ah, Odis, unsa gyud Batman ba? Ah, kuhan ba ko? Ba, kabitaw nga naninda mo kong kinilaw nga batuli. Mao nga akong palayaw, Batman. Oh, funny. Apani amo nang silingan. Bati tog naong gwapo ni Batman. Ah, okay. Ah, si Pura kanang kano sa man ko nimo sugta day. Ah, sa unang misa na sa Misa de Gallo ha, sugton ta ka. Okay ha. Hapit man sad. Ako ande si Pura karong Pasko ba. Munaygon ni ha. Kanang kuan kanang kuyo ka ba? Kuyog ko pero di ko mukanta ha. Unsa man na role nimo? Tigdawat ras kwarta. Ay bulot ka ba? Unsa man ning mga admirer nimo si Pura? Pulos man na mga gamhanan. Sabay gamhanan ma uy. Naay laki man, naay batman. Napa man ganilain ma? Ha, kisa man sana siya. Ambot lang kinsa sad siya. Mamisita sa tingali siya karong gabi eh. Katag na di ay nimog admirer oy. Siyempre ako na gud ni ma. Pulos na ba gyud gamhanan? Ha, hay. May gabi, madam. Oy. Lain na sa kado. Unsa may tuyo mo? Si Pura, madam. Ana sa iyang kwarto, nag-computer. Ingna lang, madam, nga ni ako. Kisa masaid ka. Gitawag ko nila og radio man. Ha? Radio man. Radio man. Oh. Ikaw ba na si Kuan ka na si Radio Man Paul Lauro? O si Radio Man Arnold Bustamante? Si Orlan gi matuod akong ngalan, madam, Orlan. Unya nga nung gitawag man kag Radio Man, reporter ka ba sa radyo? Ah, kuan madam, matag adlaw god magkaulakaw ko sa mga kadalanan, maglakaw-lakaw, magdako gift pack. Para pinaskuhan ba? Kung naminaw ka ba sa mong radio, doon na kay madawat nga 5 ka kilong bugas. T-shirt ba o sinilas ba? Manang gitawag ko nila radio man. Lili dahil ka reporter. Ah, dili, sa laktod, spot checker gyud ko. Mao nga, manang gitawag ko nila radio man. Kay manghatag pa gyud kog payong gikan sa PLDT. Butang eh. Ay, si Pura! Gawas una diha, diha kay bisita si Radyo Man. Oy Orlan, ikaw di ay? Oh, si Pura. Ah, man sa di ay ka? Radyo man? Oh, radio man, pero dili reporter. Tinghatan lang kog bugas. Ah, sige lingkod. Milingkod ako. Radyo man di ay ka no, nakubag binuman. Ha, unsay bino man? Nabay binuan ba? Mo na binuman. Monthly, oh. Lalay sana sila. Kusog sa kay na silang maninggit. Nay hapla, sabon. Ah, no, may mao kape. gyud. Oh. Nya sa may balita sa nasod ha, Orlan. Ah, kuan kining kumusta sip? Ikaw ba ang ikaw bang ako bang himuong kuan? Manita ba manita? Himong manita. Manita? Oh. Manita man, nasad na. Ah, dili kuan lang sana lin sanang manita. Ah. Ikaw manita, ako imong manito. Ah, sugot ko, basta ikaw. Manggawas lang sa panahon sa Pasko na. Doon na niya tayo Christmas party. Invite on ka na ko, ha? Ah, sugot. Okay, yes. Unsa Oliver? Party? Yes, yes si Pura. Ug mas gabi eh, mag-enjoy ta. Ay, ma-enjoy lagi ka na. Ay, manangis ako ni Mama ha. Ug musugot ba si Mama? Oo, manangis ko. Okay ra, okay ra sad ko. Ako'y manangin. Ha? Oo, ako'y Ay, musulti naas nga. mama, ay. Doon na, padong din yung mama eh. Ang gitagaan mo ko ng numero, ni gawas na ba to? Ay, murag, mura magnakadungog ko nga nagisgot mo nga. Ah, kuan madam. Ah, invitation, invitation. Imbitahon ako si si Pura sa among parte para malingaw sa siya ba. Unya dong, safety ka ng akong anak dito, Madam. Oliver. Ha? Alias Lucky Man, Yes, Oliver. ma'am. Oliver po na good ni, ha? Wa kaya nga yung kabalakaan, wa kaya nga yung kadukan, madam. Wa bisan usa ka buok nga balhibong matagak ang sipura. Nga di ay, nahala. Musali ko nimo do, ha? Di ka man kakaliwat og tirong. Oh, si Tirong ba, madam ba? Ay, monster god. Ay, kabalaka, madam. Harmless kong pagkatao. Ah, nahala. Okay ra ko, Lucky Man. Numero niya, ha? Yung lang ako, madam. Bebe, unsa man, Lucky Man. Forto, ikaw lang bahala, supra. Ah, yes! Enjoy gud kay ko sa imbitasyon ni Oliver sa ilang party nga nahubog ko nga gihatod ni Orlan alias Lucky Man ug lain na sa imbitasyon ang akong nadawat gikan kang Otis alias Batman. Imong birthday, Otis? Oh, oh, si Pura. Og sa akong birthday, ikaw ray akong bisita. Unsa ako ra? Oh, special guest ka na ako. Sa ato pa kita rang duha. Oh. Og mo na gitawag og two lonely people. Uy, kalain. Oh, gusto na ako nga sa akong birthday ba. Masulon na tong duha kanang gabi una. Okay ka ba? Panangit ni mama. Okay bala. Sa mga imbitasyon nila ni Oliver og ni Otis alias Lucky Man ug Batman, enjoy na enjoy gid kaayo ko. Murag na ako sa heaven. Ug diha sad si Orlan alas Radyo Man sa bahay, sila si mama nako ang nagsulti. Unsa man gyud Orlan. Radio man man gyud ka no. Mihapit lang ko din ninyo, madam. Gikan ko ng hatag og bugas sa mga di ay. tao. Oh, di ay. Mao. Mihapit jud di ay ka. Mas Oo. maayo. Nanghatag og bugas sa mga taong nga nga nagpaka-paka ang ilang radyo ba. Ah. Gihatagan ako og tagil makakilong bugas. Aw, di ay. Oo. Radio man jud di ay ka. Mm. Nagreporter ka ka. Uy. Ah, di na lang kay para sa mami og kuan style ni Pulauro. Dunay misubang ng haring adlaw, murang di na lang ko. Ah. Oo. Unya, nahurot dayon ang dani mong bugas. Oh, madam, kay halos at tanan oy, naminaw sa mong istasyon. No, di sa ay. official nga survey, kami ra gyud karon. Ah, mo'y number one. Fake man ang ila ba? Dugay man ang survey ha, balik-balik ra man ang nila. Oo, unya, unya. Unsa may ato ni mo ron radio man? Invite ron tanak ko si Sipora sa mong Barrio Fiesta. Ha? Barrio Fiesta? Oh, usa na ka party nga mga sayaw, mga awit, bulos mga karaan sama sa sayong kuradang awit nga balitaw. Oo, nindot sa na siya da. Oo, okay ra ko dong Orlan. Okay, salamat madam. Nadagit ko ni Orlan sa ilang party nga barrio fiesta. Buntag na gani kong nahiuli. Enjoy kid kaayo, grabe ka enjoy. Ug usa ka adlaw ana, nagkadungang pamisita nako si Lucky Man, si Batman ug si Radyo Man. Uy! Ni aman ang tulo ka man. Si Lucky Man, si Batman ug si Radio Man. Maayong gabi, madam. Ah. Ug maayong Pasko. Ninduta paminawon og trio man. Yun na diin day mo gikan. Unsa, madam? Ay, diin ba mo gikan? Sa kabukiran, nahilog sa kapatagan, aron kamo padunggon, ningdaygon sa karaan, kami ang mamasko, manulindaw kaninyo, hamiling ginikanan, og mga kabataan, among hangyo kaninyo, kung kami ang mamasko, hatag lang bisag 5, kay kami ay wagi kangho. Mrs. Mr. in town, kung kami ang paminaon, Pasko karong panahona, ang dagway ayaw og mugota kinsa man ang magminahinay kun dili kitang mga alalay kun muhatag man ayaw dugaya kahit tingalig sirhan anay muhatag ay sila sa restaurant. La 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 la. Okay. Husto na ang alas 12. Hehehe. Sa kagisos nga pagkatao, Ginganlan kini katong Ginoo Emmanuel Salvador del Mundo. Si Gaspar hari sa Pransya. Si Baltasar hari sa Java. Si Melchor ang boting harian naglakaw sa Happy Mart punta. Binowa. Pasko, Ma'am Nidel. 1 month. Si Pura. Uy, ngano ka? Ma, mura man kog malipong. Oh, uy, uy. Hala ka. Wa ka ba magsabat? Unsa ma? Nagsabak. Nagsabak ka gyud tingali. Ay, ipa-check up ti kang Dr. Peck England. Ay na lang, ma. Murag nakatag-an ka. Unsa? Nagsabak ka? Ha, Sipura? Nagsabak ka? Mura, ma. My God! Ug kinsa may amahan ana imong gisabak ha? Kinsa man? I'm not sure, ma. Og si Orlan ba, si Oliver ba, o si Otis ba? Unsa? Murag wa may nagmahay nilang tulo, ma. Pagkahanggaw gyud tawo nimong anak ka kaoy. Daan palagi ko. Mupauli ka usay hubog. Usay buntag na. Doon na gyud ay tabot ay nimo. Sorry, ma. Sorry si imong kagaral. Karon ang pangutana. Kinsa makasatulog amahan anang gisabak mo? Wa gyud ko makasiguro, ma. Pulos man dahil sila maro. Kaigat biya gyud nimo sad oy. Mauna diha. Saan man ako iniron, ma? Kinahanglan imong klarohon. Og kinsa gyud amahan anang gisabak mo? Si Lucky man ba, si Batman o si Radio man? Pangutan-an lang sila, ma. Pagutan-an gyud, pagutan-on gyud. Pagkahanggaw nimong anak ka. Maayong gabi, madam. Ha? May kay niya ka, Lucky man. Ah, madam. Ni ay bag-ong gihatag na numero. Siguro ning bulusot. Ay ko ayo ay ko bayluhag numero. Ay ko bayluha ana. Uy, Kinse? gisapot ka man, madam. Ngano? Gisapot. Ha? Tug agis tinuod ha. Nagsabak si Sipora. Ah! Ha? Nagsabak? Uy! Say oy. Ikaw ang amahan, Lucky man. Ha? Uy, dili ako, madam. Matod pag tatay, di ko ko anak. Amin mo kamot, be, be, be. Hikapa akong itlog, oh. Di ba usaring mo, oh. Hikapa. Unsa? Oh, hikapa, oh. Oh, oh baog ko, madam. Di ko ka pa anak. More pa. No, siguro kang baog ka. Ingnan hikapa, oh, hikapa lagi, oh. Ayan, yung kamote mo, be, be. Be, Oh, be, be, oh, kono, isod, be, isod. be. Oh, oh, isod. Anak. Hi, madam. Good Mayo evening, kay good niya ka, Ay. Batman. Ako, madam, gikan kong na-deliver og bat, madam. Ah, dako kog halin. Daghan. Nganong niya masag ka? Ah, gipalitan ako pinaskuhan si Pura, madam. Dili man balita kay Sipora. Ha? Nganong di, madam? Nagsabak ang akong anak. Ha? Unsa? Nagsapak? Uy! Ikaw ba ang amahan, Batman? Ha? Ikaw ba? Uy, uy, madam, simbak ko, madam. Uy, dili gid na may tabo, madam. Eh, kining ako, madam, sultihan na nga daan, kining ako. Gimahayan ganinan ako. Grabe nga pagmahay. Unsay nagmahay ka sa imo? Oo. Batman? Nagmahay gyud ko, madam. Kay nagdungan mi katao, mi unag kamatay. Puyra, puyra, puyra. Jingle bell, jingle bell. Gisapot si Isabel. May kay niya ka, Radyoman. Ay, kining gikan pa ko nga ng hatak og bugas, madam. Gikan sa Pikasiskina hangtod sa Pikasiskina. Nagdanog-danog og nagpakapaka ang mga istasyon. Number 1 gihapon. Dili na mo'y tuyo ko nimo, Orlan. Unsa man ni madam, ha? Nagsabak si Sipora. Unsa? Nagsabak? Uy! Say, oy! Ikaw ba'y amahan sa gisabak ni Sipora? Ha? Ikaw ba, Orlan? Eh, lisod ng katuan, madam. Unsa na kuning kalibutan na, oy? Bisag tudlo makababdos. Bagas ka! Kaysa man gyud amahan ka na imong gisabak, oy Sipora, ha? Ambot lang ka, ma, uy. Yun na. Tingalig ang atong hardinero. Wa kalay kalibutan. Si, si Tapugok, ma? Pangutan una to. Eh, unsa to, madam? Unsa ingan? Hoy, Tabugok. Ikaw ba'y amahan sa gisabak ni Sipora? Oh, Imong gikamang si Sipora? bangkong na. Say, ako go down. Ikaw gitingali, Tabugok. Unsay ako? Ngano ako man ang taon nga bayot, mangko? Ay, umumibaw nga bayot ko sa amo. Ala ka, ma. Aray! Kinsa ka di ay? Kay klaruhan ni oy, intaon. Bot lang. Lugaw biya intaon ani. Peh! Way klaro. Yeah! Mao kini karon ang akong kahasol nga naglimin sa akong hunahuna. Kinsa gid kaha ang amahan ning akong gisabak? Pulos man dunay katarungan, pulos lihay. Siguro gyud ko nga tulo na sila kabuok, si Lucky man, si Batman ug si Radyo man. Nakapahimus man gyud sila nako sa akong pagkapapay. Nya di man sa ko maka-afford og pa DNA. Dako sad kay bayad kuit. Kamo sa inyong pagtuo, kinsa kay amahan sa akong gisabak. Unsa man og kamay pasultihon, si Pura. Okay. Sige, si Kuan sino na to? Si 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 Pura o si Kuan to no? Ah, si Pura. Pura. Ah, nayang uyab ko tulo ni kabuok. Si Lakiman, Batman kay Nindag Bat og si Radyoman, maghatag og bugas. Ang mo nang kailag Radyoman. Pakapakal radyo. Unsa man tong binuman? Unsa tong binuan? Binuan, binuan ta sa binuan. Binuwa. Binuman. Unay binuman. Binuwan ko no. Daghan kay manoy. Daghan kay manoy. Problema ni si Pura Board kisay Kinsay amahan. Gaduda sila katong kusinero kay kamang bayot pa sa diha. Pero di ba? Hasta libo. Nalingaw gyud ko. Lord, di ba ibaw nga ng bayot biya? Usahay mo gamit sa kanang... Oh, siguro eh. Oo. Naa siguro sila yung tumoy. Stoy, on the air ka. Pangaradyo. Pabida ni Gab. Gab, si Pabida ni Gab, gamit man na. Awa, oy, wala kagamit sa babina. Nakasuway ko siya ba, pero giluod siya, gam. Giluod taon siya. Putla na. Usa ka daga, di ka nanugway og kanding gilamparo sa iyang inahan. Naibaw ang gasabak. Oo. Di man gyud siya mutuan. Wa gyud ko. Ha? Ang babae! ah! Ang kanding may amahan. Di gyud siya mutuan og kinsa kay wa ko no siya kay bawo mo tong gingnang sa inahan. Mo nganong magsabak ka man og way laki unsa ka birhen? Oh. Mana. Birhen Maria nga ni Mabdos nga way labte. Di mo gyud siya mutuan. Oh. Nga na mauwaw ta siya. Di gyud perti gyud dugaya dito. Naduda gyud ko ang kanding gyud to. Kay Nabutan ko nung kabuan una pa mutugan. Ang kinsa mo gyud, dili ang Unsa man? kanding. Yaras luyong bungtod eh. Ay sa magpaambit ta. Mm. Kani si Santa Isabel og si Mama Mary mag-agaw man ino. Katong nin mabdo si Santa Isabel ni doaw man si Mama Mary niya. Nya sa bas, Lihok ang kuan. oh, sa ebanghelyo na San Lucas chapter 1 verse 39 to 56. Unya napuno sa Espiritu sa Santo si Isabel ug misulti sa makusog. Bulahan ka sa tanang mga babae. Bulahan ang bata nga imong ianak. Ngano kaha nga miduao man kanako ang inahan sa akong Ginoo kay pagkadungog gayod sa imong pangumusta miulpot ang kalipay sa kalipay ang bata ang akong gisabak. Kani mao kini sa mga balaanon kini nga pagsabak sukwahi sa atong sugilanon. Kay si Santa Isabel igagaw ni Mama Mary, si Mama Mary bag-o sang nagsabak ni Jesus. Kining niya iyaha lahi sukwahi ni kay bunga man ni sa pagka unsa man pagkalaagan unsa man yung Pagkiat. Pagkakiat. Karon tabam, ang nangutana magkwanta sa DNA pero di siya ka-afford ko sa DNA. Dili Mahal ka ba afford. kayo? Nidangog na siya nato. Mahal O, kayo siya na itong DNA, pangagpas. board? Oo. Mahal kayo? Oo. Pero apinay mo, kay ka ng babae nga, sa usay ka buwan, pila ka buok na ka hilabot niya, tulo, duha. Unya, mamabdo sa sunod buwan, di na siya tunghaon, maglibog naman na. Kisay amahan, kay tulugod. Ang O duha. Ang ako na ibaw. Di na Unya, kaibaw. Pero katong nga, ko, ah, pero nangatarungan man sad. Okay. Sa baog. Baog. Ang Oo. usa gimahaya na Si niya. Lakiman, baog. Wa ka sila maglimudra. Oh. Doon ay usa Buwasan. ato. Ipahika atulo. pa itong ginahan sa itlog ni Lakiman. Ay, wa pa siguro katong tulo nagduna lang to Diyan sa kausa ni. naglimod. Diyan sa kausa nga laki ni ana gani siya nga. Uy, noon sa mga kalibutan ro. Tudlo ka pa mabdos. Ako mga tanan Ito ko. siya ang iyang giingon. Ay, Ito iyang giingon nga gipahikap, gipahikap. Paghikap sa inahan ko mga sa imong kuot ng itlog sa di mabudbud. Kadungog Ay, karaan. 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 Kadto bang lingon siya lan nga. Natingasas kalibutan kay ang tudlo ko no makapamabdos. Ako'y mangutana. Nga naman. Kung yun nga, tudlo makamabdos, ang ipon, di ba makamabdos? Kung mutana ko, eh, nangano? Kanaan Ano, ka ano ba? naikabit eh. Di ba, dili, kung ipon ang gamiton, dili Ano ba lagi? makamabdos? Ano ba? Di pa ako gabi. Mao di ay. Iba ako gabi. Gitnan na gitnan. Oh, ikaw ay nagamit ang ipon kay sakit. Oy, ana. eh. Balik ta. Karon. Oh. Kanang oh, kanang nga ang ako nadunggan sa kakaraan na nga kung ang babae kuno daghan og laki, daghan og uyab, labi na nakapahimos niya. Di man kuno mumabdos. Di ba? Ay, dili, depende eh. Dili, uy. Dili ko basta daghan. Makaw na. Kausa raman na imasulod mo ang kuan, ang sperm cell sa laki. Daghan. Ug daghan lagi panalit kada adlaw na si kakuyog di man kuno mo Maalam mabdos. yung usan, hay mo. Kuya, mo na ma matriplet na kay laylay naong. Dili mo mabdos. Ako ako lagi daghan wa man ko mabdos. Nakalimot ko kusma na. Agay. Ana. Ana. Aron saon man ana ni kuan ni Sao na bom? Oh, wait. Dapat pagkatawo na, di pagkatawo sa bata, maila na ha maliwat. Oh, ana na lang. Naman Oh. di. Di ba na liwat jud pa ni? Dili ba tanan pres? Na agad. Kay doon na ba uban bisag dili sa mo'y tag-iya mo liwat niya ang bata. Ya. Huh? Nga dili. Wala na mo lang tagalabangon, diliwat basta tagakagayan. Dito maghilabot. Ha? Dito maghilabot. Oy. Paminaw ra man. Ay, nagisgot. Nagisgot itang mga ngan. Sa. Asa man sa kuan article section 2 Nabel Abroad. Kuan joke lang joke. Kana na ang para na ako huwaton lang kung dili siya makasulti kay di siya makasulti kinsa gyud. Kung ang tulo nakahilabot. Ihuwata kung muguwa ang bata. Kay Kani. na, yun namin gipal sa imong body nga muliwat. Muliwat. Oh. Oh. Kani, problema man kaani day pag gituyuan man nimo. Nya ingon man ka nga dako ra ba gasto kung magpa-DNA. Ug gusto jud ka malinaw imong na bahalag na kung gasto ipa-DNA. Ngano may mga ikaginabang sa barangay? Ug gusto jud ka, magpabaga jud ka. Noon ang barangay kung apil-apil ano imong problema day oy, imong nang tinuyuan. Di mo tabang ko ng barangay ko urong na. Ay nagpuputselo iba. Oh. Tabang day. Matabang natin, pres. Tabang ko ng mga kanang mga inday indigent. Di na tabas ta di magper-elect di nang tabang. Kami mga last term na namin tabang. Ano, Tabang na, paminaw, paminawan ninyo. Daghan yung Paminawan. tabang lagi. Last term naman. Di Live. na tabang ka. Lain, lain, ang iyang mo na yung linya, kami mga last term, di naman tabang. Ang uban sa, Excuse me po. Ubos na diya ba? ang uban sa ano, maingon nga, kanang, last term naman namo kanang, wala pa may mabaon? Si Lloyd, kasuoy ni Papa si Lloyd. Ha? Isa man. Bay, kamo, naya mo ba mga last term? Di, oy, si Lloyd, oy. Unsa? Sige lang, celebrity, Lord. Ang uban ba nga mga last term, maingon man nga, wa may mabaon? Magbota tatag resolusyon nga may mabaon? Oh, kabaw Ba naman. Na ba? Wala man sa... Na naman gamay lang. Na, Na ba? di ay. Depende sa council, council sa barangay. Sabutan naman sa barangay. Ah, Bitaw, no? Unya kay Bitaw. say, mupirma man ang lungsod. Kami bitaw kami ra may Pero excuse ka lang Lester maka maka, maka pariilik ang mga Lain, lain ang posisyon. mo mo Ah, dili na kusihal panalitan Oh, kusihal pasaka ka, ka. pasaka. Lain. Amo. Pasaka pa, boss. Pwede po mo, boss. Oh. Ay, ay. Pwede mo boss, pwede mo Basta dili na konsehal. Kanang ingon ninyo nga ang last term na sa inyo ra ng council option ra sa council kay sa amo kinahanglan pa man magpapirma ka sa lungsod. Kami gali kami ra may duna di mo hatag og tag og review sa maabot 100 kami barangay. Sige na. Depende na sa Depende kuan. mo sabot dili man na ingon. Ah, di ay. Ila ila ra. Oo. Og naay daghang kwarta ang Ay, barangay. kibaw lagi. Kanila, dato Manila. Maabot ako konsehal po. Aba, Bawo di jud lang, ka. oy. Di ba, may number Okay. practice, No practice. problema sa bombilyan dato kay na Dato barangay. barangay. oy. Dato bitaw kuno yung barangay. Basta Isulti sino'y- ang taga Paslob. Mo mo. Oh, kuan ang Suda na ila. Tabre, ah, grabe no. Grabe no. Sa Oslo, 21 mga barangay. So kuan sa among barangay, 20 na lang. Magbiesta ka na sila ang atong barangay doon ay hinabang dito nga gamay cash. Ah, Kaya abi naman us nindot kay ka ng mga pension house no. Nagpatukod-tukod ang mga Ang tuan ilang ng butanding. ang ilang pinang Kay ang ilang gamo overnight. butanding yun. Ang Manloob ang ang butanding. boat man diha, board purti ng mga datua, na mga boat man Mga diha. batang purti di ng naman mga- Dito kay mga auto. Oo, mga di auto na, di mga 50 mil si mana. Gabugsera na. Ug mobalhin ang butanding sa buloon. Patay ang uslob. Mao ba? Kabalhino na ra ba sa uslob? Ah, sa Bandilag, usa ka kuan. lungsod. Sa buloon ang butanding kabalhino na. Ano man board? Nanluod, nanluod. Nanluod di pamita. Board ang taga Buluon daghan na kay uyap ikundo. Ay, tingali uy, magsabot kami sa sila tingali nga ari ari na sa tadiri. Okay, laugan man na Mabalik sila. sa tanan siya. Laugan man na Dila sila. ba dali ila dikoy kay dag. Pili kay laugan man na sila. Ug nay mo laog sa pikas kasi ato ng dagat ra dito, laugan ra man. Pero sa gamay pa may bata, wa man ang laog. Kakita og midaan na diha maglangoy-langoy na diha sa among dagat. Ah, Oh, tuki, tuki. kita gyud midaan o gamay pa may bata kay among payag na abutanan gikan mi mulugsong ga umbaw mas dagat. Magkita gyud mi sa una nga naa galangoy-langoy. Laip rong imong gilawagan. So wa mi lawag-lawag sa una. Doon lang gani. Ba, hadlok pag imo na sa una, di ba? Wa mo kibaw nga. Oh, wa mi gadlo di mamaak. Oo. Oh. Mahadlok mo. Ani mo mahadlok kay di mo maak. Di ba mahadlok mi sa una kay wa mi kibaw nga dili din na mamaak kay wa ngipon, wa mi kibaw. Orphis na, orphis. Oo. Na magdagkuan katalagman. Katong gamay pa mga bata nga doon ni gidagsa kay wala kabalik sa laod. Pito ko ah. Kanang butanding mo ng wheel no? Oh, Okay, sa kanang kanang Will may tawag tanang iho, Will may tawag Ang anak. ang iho na manakob nagtaong. Ang butanding di man. Buotan Wala siya kayo. ngipon. Maunang eh, binisaya anak kanan. Wala. Tuki. Toke. Oo pa. Muna sila toke. Buwang bata pa. Mahipon. Ah, unya to dai. Unsa Sige. to? Unya to ban. Sige, toke. Nakalintas, nakalintas toke na. Sige. Okay. Okay. Ang pingil na imong Ah, tama na si Pura. Oh, Na, bam. ang pingil na imong gisabak kay ang tanan nga mga gisabak or tanan nga mga binhi nga mamugna sa sabakan puro gipanalanginan niya. Ala, ana lang. Kanya ayo na pagkiat-kiat. Oo. O, di ba? Oh. Oo. Sagdi lang ko. Ah. Okay, salamat si Pura. Mo parang atong tulumanon. Kuna ko ang